Yo, what's up mga kaya? Good morning. For today's video, manghatag ta og lapis guys sa mga estudyante. So lapis nga makalipay. So lapis ni siya nga with 20 pesos. So ginagmay lang ta guys. So mamili ta or kutob sa mga estudyante nga ato magyan tagaan na tog lapis guys. So with 20 pangdugang sa ilang balon. So kini nga video day guys, inspired from Undoy from Team Padayon. Dong, estudyante ka dong. Sa grado nimo? 5. Mga nag-eskwela. Nabakusanon. Gamit mo lapis. Pan. Pa? Drawing. Padul gamay. Pan drawing. Yan na kay balon. Yan na kay balon, please. Dilig out. Okay, tagaan ta kag lapis. Ha? Dili pa sa kalapis, oh. Oh, okay. Pandungag mo na sa balon, na. Asa mo ka nagpwede ay? Grabe, sa bubuhat. Pandungag mo na sa balon, na. Oh, tarong pila, ha. Estudyante mo, day. May grado ninyo. Ha? Pre? Gamit mo lapis? Gamit mo lapis? Ha? Gagamit mo lapis? Wala na. Sahay? Ano may balon? Ano may balon? Wala pa. Ano? Ilaman? Imo ha? Wow, sana wala yung balon. Okay ra, tagaan ta mong lapis? Pag-isa, oh. Wow. Mandugang din niya sa balon, ha? 20. Tarong pila, ha? Oh, welcome. Welcome. Bakler, ada mo pirmi? Bakler mo pirmi? Okay ra ako na i-upload sa Facebook? Namoy Facebook, wala pa mo cellphone. Inyo mama, wala yung cellphone po. Samtang nagpaabot mi sa ilang mga kauban nga namaklay, ako silang gipangutana kung unsa na ilang grado og nalipay ba sila nga nakadawat sila og lapis o gamayng kantidad isip dugang sa ilang balon karong buntaga. Apan nakita nako sa ilang mga naong nga dako kayo ilang kalipay nga nakadawat sila og gamayng kantidad isip dugang sa ilang balon karong buntaga. May buntag, may estudyante mo day? Sa grado nimo? Grade 1, ikaw? Elementary mo tanan? Grade 4. Gamit mo lapis wala? Ano may balon? Art din art. Oh, tagaanta mong lapis, okay ra? Oh, kuwag isa. Okay, na 20, pangdugang sa inyo balon. Ikaw, amigo? Tarong mo eskwela, ha? Okay, very good. Okay ra, i-upload ako na sa Facebook? Pandungan niya sa balon. Bye. Estudyante mo dong? Ha? Gamit mong lapis? Okay ra mo, tagaan sa mong lapis? Ha? Huwag isa. Sa grado nimo, ikaw? Grade 3? Ikaw dong, sa grado nimo? Oh, pag lapis, oh. Pero na gamanya kayo. Kamo, sa grado ninyo? High school na? Isa may elementary, padol elementary. Elementary. Sa grado nimo? Ha? Grade 4? Gamit pag lapis? Ikaw? Grade 3, oh. Huwag lapis isa. Taro mo eskwela, ha? Mga ito ka. Nagamit kag lapis? Oh, 20 na yan. Pandungan sa inyong balon, ha? Salamat. Welcome.